Hello. Wala naman. Mabunga akong kagabi yun mga igsoon. Karoon pa ko kabalik mga igsoon. Medyo busy dyan kayo ba, no? Live ta. Ako sa share itong live mga igsoon. Please share our live tonight. And please mention your friends and loved ones here in the comment section. And you can also type at followers at highlights at everyone. Pasensya na mga igsoon. Mingaw na kayo ko ninyo. Tasking higayon. Mga adlaw. How many days? Wata ka live. Mga kakulian ba? Busy. But, di dyan ako ni palabyo ng gabi una, di ko matulog kung di ko ka-live. Amen. Praise the Lord for this great privilege mga igsoon. So, praise the Lord. So, please share our live. Ako sa ni-share mga igsoon. Again, mabungahong kagabion ninyong tanan. Nag-live na ta. Wait, ako sa i-share mga igsoon. Our topic for tonight is very interesting because it's about depression. Bantay mo nang nag-viral mga igsoon ay naghikog. Depression. Ano itong isgutan karon? Again, ako sa nang i-share atong live mga igsoon. Duha atong live no sa mabungahong Kristohanon katong 222,000 followers katong original page na to katong naay kuan ba nakabad siya. Nya ang usa nata sa mabungahong Kristohanon 2.0. Gamit na ko na tanan igsoon, mao na atong gigamit ron. Praise God. Again, ako sa i-share tong live. Hallelujah, praise the Lord. Di ko share sana ako mga igsoon na. We have 84 viewers this time and listeners. Okay, I just wanted to check. Okay. Done. Alright. Done sharing mga igsoon. Okay. So, kumusta be? Naunsa. Sagdi lang mga igsoon kay as what I have said no nga na mga times nga dili ta ka live pero wala ko kalimot mo ampo ninyo everyday sa dili pa matulog unya inig mata gyud ako jud mong ginaampo kanunay mga followers diri nga page mga OFW namo sa kong prayer every time the moment I pray naagid mo tanan. Praise the Lord. So akong shout out ang shout out ang mga OFW dabi tanang mga grabe ang sacrifice ninyo no. I salute sa inyong sacrifice tanang OFW in different countries around the world especially kanang nasa mga Muslim country no. Shout out yung tanan mga naka-permanent resident diha mga seaman, mga seafarer no.
dili lalim ang inyong sitwasyon kay layo sa inyong pamilya. Aside sa mga naka-permanent resident, kaya uban diyan, amang gid mo sa inyong pamilya ka uban, no? Pero na uban nga, ulili sad kompleto, no? So, shout out ninyong tanan, mga Exonamos, kung pag-ampo kanunay. Ang shout out also ang Cebu City Jail. Mga brad na ko diya, shout out la Brad Aris. Maximum 4, I miss you. RDC 1, 2, 3, shout out na ko na sila si, Maximum 4, tabalik be. Tanan diya mga brad ako sa Maximum 4, sila si Brad Kenneth, shout out. Napabaka diya, Brad. Shoutout na ko ang RDC 123, sila si Brad Magu, yung lovely wife, yung si Lovely, yung anak, yung igsoon, yung whole family, yung ugangan, yung mama na sa Pasil, si Bo. Si Brad Ibang sa yung whole family, akong i-shout out. Tanan, no? Si Mayor Ayan diha, RDC 123, tanan nga na diha. Miss you. Amos kong prayer. And of course, akong shout out sa si Kuan diha. Si Brad Jao, no? Usasad ni siya sa mayor diya sa 20, man siya to, Brigada 20. Ug katong mga kauban diha, no, mga brad na ko diha, shout out long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Namos on prayer. Shout out sa akong team from Living Water Christian Fellowship. Tanan, I miss you. Wala ko kita ninyo. Pohon, kita rata ninyo. No, akong shout out also ang mga jail officers sa Cebu City Jail. Okay, so praise the Lord. Anyway, now anak, hi nak. Hi. Kana. Akong gi-shout out di ang tanang mga followers na to sa original page na to nga katong naibads bitaw na i-check ba. Mabungahong Kristohanon, 222,000 followers. Shout out. And of course, ato ang new page nga recommended kaning 54,000 followers ta. Hindi lang no. Mabungahong Kristohanon 2.0. Kung mahimo, follow mo ning duha igsoon. Kaya sometimes katong atong original page nga Mabungahong Kristohanon Mabungahong Kristohanon katong 222,000 followers. Di man ko to recommended sa mita kay nato restriction before. Nya actually napa siya usa ka isyu. Awa man ta koy gihimo nga di Mayo pero mao lagi na no. Musabot ra man ta kay ning kita may ni bulabog sa mita no, kita may ning sulod ani nga ministry no. So musubmit lang ta unsa man ilang kuan no. So aron dili mo malipat sa mga videos igsoon. I-follow ng duha. Mabungahong Kristohanon 2.0 o katong Mabungahong Kristohanon katong naay 222,000 followers. Praise the Lord. Unya akong shout out ako mga brad abi. Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Saya Skeptron in arms. Pataas ang ngalan sa Ginoo. Walay long live kung walay Ginoo. Amen. So shout out sa nako tanang mga higala, mga followers na to, tanang mga kapulisan, AFP, BFP, Luzon, Visayas, and Mindanao Camp, Osmeña, Cebu. Shout out to Sir Paul Acosta and to his lovely wife, si Ma'am Clarence Acosta, no? Kauban sa nako ni Tigsulod sa Cebu City Jail. Shout out Camp Osmeña, Cebu. And then, of course, diri sa Bohol, sa Barracks, sa Tagbilaran City. Praise the Lord. And of course, shout out na ko among station diri sa Clarin Police Station, headed by our Police Chief, Police Lieutenant Chief Amado Amba. Ug sa mga ambungan ug maanyag nga kapulisan diri sa istasyon namo, mabungahong kagabhion ninyong tanan. Okay? Luzon, Visayas, and Mindanao, of course, also Dawahon Islands from somewhere in southern Leyte. Shout out. Sila si Sister Lilia ug si Brother PD Pinula diha o si Pastor Marlon Cotamora. Okay, let's do this. Anyway, again, I just want to encourage everyone to share our live and to mention your friends and loved ones here in the comment section. And anyway, ako mong hagiton or ako mong encourage or i-remind nga hindot kini atong topic karon. It's about depression. Saya ngayon itong buhaton para ma-prevent ang depression or para dili makapenetrate ang depression kay actually ganinang buntag after ko nagampo igsoon mag-Facebook man jud ko, ini human ako Ginoo, mag-Facebook ko kay mag-share ko. Kita ko tong post sa sister apo namo ba sa Alpha Caparro. Katong naghikog bitaw. Shout out Brad Winston Lee, yang Paris may nakita na ko ng post nga. Kung na-viral karon bitaw nga naghikog babae niya na note. So depression gina siya no. Mao gini kasagaran. Mao bitaw naghimo ko reels ganina about depression. So this evening, gusto kong akong ipasabot bitaw nganong ma-depress ang tao. Then gusto pud nako ipaambit ninyo kung unsay atong buhaton para dili makapenetrate ang
spirit of depression. Kay maugin ni ron, labi na nata sa crisis, problema, nadyo ning depression. Every now and then, pwede ta ma-depress. Amen. So, mauna atong topic karon. So, I encourage everyone to mention your friends, your loved ones, your families, nga, kabalo ka nga, let's say a little bit, nasa yung depression this time. I-mention. Or pwede sa i-share ninyo na itong live. So, no? Anyway, don't forget to subscribe sa itong YouTube channel because after this, I will download it. No? Ako nang i-download this, atong live after this. Nga akong i-upload sa YouTube channel na ito nga, Mabungahong Kristiyano, and you can find the link in the caption of this live. So, ngayon naghimo ko og YouTube channel, kay nga naman, ma-delete raman ni automatically and 30 days. So, sayang ning live na to. Shout out, brother, vlogger, Jesse Generalao. Praise the Lord. Okay? Ako magbasa-basa sa Gudibi. Mabungahong gagabion, Sir James, watching from Dumalinaw, Zamboanga del Sur, Dalaygon ng Diyos. Thank you. Watitiw. Thank you, Watitiw. Brad, igsoon kisa man ibabaya, halaki day. And of course, watching from Davao de Oro, Alde Icunar. Praise God. Shout out na ko si Brother Felix Dapar Lumod nga nagkita gid man is Panglaw. Nagbaktas ko sa mga balas kabaybayunan dito ako siyang getuan kay nagpicture gid mi. Tanaw na naman. Praise the Lord. Sa mga kuha na ni. Shout out na ako sa si brother, kisama ni, Igsoong Mel Jun from Surigao. Okay. Shout out. Okay. Okay. So, let's pray. O, na pa rin. Dong Neil. Oh, Ana, thank you for mentioning your friends and loved ones. Thank you, thank you. Kisama ni siya. Dong Neil. Thank you. Anyway, Star Senders, subscribers. Thank you. Thank you kayo, no? Wadyo ko na ngayo ninyo o stars o any. Unsa dia, wapok ko ning ingon nyo nga mo subscribe kay naibayad dire. Di ba? Ang may bayad adto sa YouTube, pre. Pero naadyoy mo ko ano sa. Shout out sa gwapo na ko nga followers from Cagayan. Brother Raut Betonyo Galaneda and to Galaneda family from Cagayan de Oro. Shout out. Shout out na Columbia City Jail, we. Shout out ako si Brad Ungas diha, mga brad na ko diha sa Alpa Caparo sa Columbia City Jail ug sa mga jail officer diha. Okay, ug ako din gi-congratulate akong brad sa siya Skiptron in Arms nga mao hinungdan nga nakawali ko sa Medina Municipal Jail ug sa Cebu City sa Columbia City Jail nga bag-o to na promote siya brother na promote ko himaya sino. God bless you more brother, more promotion in Jesus name. Si brad nako no si Eljan Labnaw. Labnaw ba to? Yes, mauna siya. Sa ilo ako ba? Nasayo ko ba ito mauna. Shout out si Brother Jamie Payot. Shout out from Santa Cruz, Ilaod. Sakto ba ko, Brad? And shout out also to Ma'am Lizelle D. Nabaha and to Kasmer Abindan. Good evening, Pastor. Salamat nga Ginoo makapaminaw na sad ko sa pulong sa Ginoo. Okay. Shout out from Cagayan, Terson Capilo Alfuro. Praise the Lord. And of course, one of our permanent resident, nga usa ka atong avid followers, Sister Concepcion Castino Kobashi from Japan. Ning ari gani diri sa mua atong church diri igsoon ning ari ni pag ulian is Bohol. May gabi sa imo Pastor watching from Hinunangan Southern Leyte. God bless you more and your whole family. Greetings from Sister Richelle Masing. Okay, praise the Lord. And shout out na ako, be. Watching from Sibukaw. Dan shared post na ako, pas. Thank you, MG Sanchez. Nindot ang topic. Okay, thank you. Okay, let's pray. Again, our topic for tonight, it's about depression. And as we all know that the common cause or of suicide is depression. Kabalo na na igsoon. Okay? Pastor, hinaut unta mabasa nimo akong message. Nag-message ka? Rosalia Polo. Anyway, sa mga nag-message na ko sa inbox, sa private. Pasensya na jud kay no, side ina ko mabasa kay busy jud ko. Yeah. Pasensya na gid mo sa ilo ako kay di man gud na ako hawak kong panahon na ako'y nasa ko'y family. Yeah, it's not all the time nga akong naong nasa Facebook. No? Actually, daghan pa kayo. Wala na ako ma-reply. Daghan kayo, no? Pero, rest assured na mo sa akong prayer. Shout out si Roger Bergonzado. Sir, Brad, salamat kayo ha. Kabalo na ka. Salamat. God bless. Okay, let's pray.
Father in heaven, thank you, Lord, for your goodness. Salamat, Ginoo, ngay mo na po ming gitagag higayon, Ginoo. Taliwala sa among kabisi, Lord. Taliwala, Ginoo, sa mga responsibility na mo everyday, trabaho. Unsay among gikabisihan matag-adlaw, Ginoo. Salamat, nagitagaan ni mo higayon nga mamalandong sa imong pulong, Lord God. Lord, this evening, before we start, before we meditate, before we listen to your word, please search our hearts, our mind. Kinasuluran na mo, Ginoo. Susihaw niya, limpyuhi mi, Ginoo. Kay mong pulong, balaan gini kay Ginoo. Hinluya mong kasing-kasing o gunahuna, andama among panudlanan nga espirituhanon. Aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo. Walay mausik sa imong pulong. Father God, I pray, Lord God, that you let your Holy Spirit will manifest as we listen to your word. Mabati na mo ang hikap, ang comfort, ang dihog, ang anointing, ang manifestation sa Holy Spirit. And of course, Lord God, I pray tagay mi kaalam nga langit nun. And this time also, I rebuke every spirit of destruction. Tanan nga mga babag or any destruction of Satan, I rebuke it in Jesus' name. I declare peace of mind right now, Ginoo. Walay ma-focus ug masentro ikaw lamang. Ikaw lamang among gipataas, wala mi nag-isa og relihiyon, Ginoo. Wala mi nag-isa og pundok, grupo. We lift up only the name of Jesus Christ. It's all about Jesus tonight. So Lord, thank you. I-bless ta ng viewers karon, Ginoo. I-bless ta ng namati og mamati og mag-replay ani unya, Ginoo. Ipabati imong gahom, Ginoo, samtang maghisgot mi sa imong pulong. Salamat sa kadaugan daan, Ginoo. Holy Spirit, let your will be done. This is your moment. Mamuhat ka, makigistorya ka sa matag usa ka namo. Thank you for fresh revelation. This is our prayer. In Jesus' name, Amen. Praise the Lord. We have 152 viewers this time. Lisa Jose Ando Daog, okay? Watching from Santa Cruz, Davao del Sur. Amen, Pastor. Praise the Lord. So, let's start. Tubig sa tamang igsuon, kaya itong birahan baron mo. No? Muburak taron. Praise God. Okay. So, anyway, akong i-shoutout ang Pisigami family from Luzon, Visayas, and Mindanao. Especially, of course, the Pisigami Bohol, no? Let's start. Hallelujah. Praise the Lord. Atong teksto, mga igsoon. Again, our topic for tonight is about depression. How to prevent depression or unsay atong buhaton para dili makapenetrate ang gitawag og depression kay sa kalisod sa panahon og sa kadautan sa panahon karon nagining depression. Pastor, shout out kauban among church members sa Good News Christian Church diri sa Surigao del Sur. Okay, shout out nako be ang tanan nga mga disciples or members sa Good News Christian Church sa Surigao del Sur. Greetings from Mel June. Praise the Lord. Okay, let's start. Atong isgutan nun may si Job. Kabalo na mo igsoon nga si Job. Naay event sa kinabuhi ni Job nga dakog posibilidad nga ma-depress siya. But why is it that Job or Job wala siya ma-depress, no? Okay? Again, thank you, Brad. Rogie Aberninsado, a good friend of mine, police officer. Shout out. So, ang basahon karon igsoon, niya ito ning palauman o palapdan pag itong maayo. I know, nakadungog na muna ko aning nga verse. Pero, ang atong tutukan karon ang depression. Okay? Basahon ako igsoon ang Job Kapitulo 1, versikulo 1. Let's jump into the other verse, but the same chapter. Okay? Again, Job 1:1. Ningingon diri ang pulong sa Ginoo. Dinay usa ka tawo sa yuta sa Os man kinsa ngalan mao si Job. Next line, ug katong tawhan na hingpit. Hingpit si Job. Unya matarong. Ug usa nga mahadlokon sa Dios. Ug nagpahilayo sa dautan. Wow. Let's jump into verse 20, the same chapter. Job 1:20. Sa 20, lahi na po ni. Sa 1, atong nadunggan kung kinsa si Job. Sa 20, mao niyo. Unya si Job mitindog o gigisi ang iyang bisti
ug gialutan ang iyang ulo og mihapa sa yuta ug misimba sa Dios. Okay? Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, atong iskutan ron igsoon si Job. Before ta magpadayon, atong ilailahon si Job. Si Job usa ka alagad sa Ginoo. Si Job igsoon usa ka adunahan dato ni nga alagad sa Ginoo nya usa ka manadlokon sa Ginoo. Ang description ni Job sa Bible is gitawag sa diri og si Job usa ka tawo nga hingpit. Putli, grabe. Matarong, no? Matarong, it means igsoon nga nagkinabuhi ini nga uyon sa kabubuton sa Ginoo. Matarong meaning wala na ni nagkinabuhi sa kadautan, nagkinabuhi na ni sa pagkabalan. Mo na matarong. Next line. Ug usa nga madlukon sa Dios. Wow. Si Job igsoon usa ka tawo nga may nadlukon sa Dios, usa ka tawo nga matarong. Okay? Next line. Og nagapahilayo sa dautan. Mao ni description ni Job. No? So all in all, si Job igsoon kung ato ni siyang i-summarize, si Job usa ka tawo nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Si Job usa ka tawo igsoon nga nagtamod, nagsunod sa balaod sa Dios. Si Job usa ka tawo igsoon nga iyang kontrahan ang kadautan apan iyang gidapigan ang pagkabalaan. No? Mao ni ang klase sa pagkatao ni Job. In other words, si Job igsoon ang iyang kalipay naa sa pagsunod sa sugo sa Ginoo. Ang kalipay ni Job igsoon na sa ministry. Kay namin sa ministry. Kay kung imong basahon igsoon ang ubang part ani igsoon nay nani giingon diri nga kada buntag igsoon kada adlaw maghalad siya. So murag mao ni iyang ministry ba every day mao ni buhaton ni Job igsoon. Si Job igsoon ang iyang kalipay na sa presensya sa Ginoo. Si Job igsoon ang iyang kalipay na sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. No? Si Job igsoon ang iyang kanabitawng naghatag og comfort niya. No? Asa siya komportable sa presence ni Lord. Mao gyud ni ang tinuod nga description sa kinabuhi ni Job. No? Ang iyang kalipay matag-adlaw nga nagsubay siya sa kabubuton sa Ginoo. Ang kalipay ni Job matag-adlaw nga nagpahimuot siya sa Ginoo. Ang kalipay ni Job matag-adlaw igsuon nga gihimaya niya ang Ginoo sa tanan niyang gibuhat. Amen. Kay nganuman ingon siya dire sa iyang description, si Job may nadlukon sa Ginoo ug si Job nagpahilayo sa dautan. So, dili siya moangay og kadautan. Dili siya moangay og sala. Dili siya moangay og kahilayan, kahugawan. Si Job naglakaw sa pagkamatarong maunay kalipay ni Job. Ang kalipay ni Job kanang malipay ang Ginoo. Amen. Si Job igsoon before pa kita magpadayon sa nahitabo nga trahedya. Si Job igsoon dato kay ni. Daghan kay siya kabtangan, katigayunan, bahandi, no? Ngina siya mga anak. Ang family ni Job nindot kayo. Full package si Job igsoon. Kompleto iyang family, malipayon. At the same time, nasa mga property, kabtangan, kahayupan, katigayunan. As in, dato si Job igsoon sa iyang panahon. Thank you, Brother Lord James. Thank you. No, dato siya. Apan, kabalo ba mo igsoon nga? Bisag si Job dato kayo. Bisag si Job igsoon. Mao gini tinuod. Kaya depression man atong topic ron. Bisag si Job igsoon. Dagag kahayupan, katigayunan, daghan kay siya og mga property. Daghan si Job og bahandi. Nindot ang pamilya ni Job. Pero kabalo ba mo igsoon? Ang mas gipakadak-an ni Job nga maoy source sa iyang kalipay ang Ginoo. Ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Si Job igsoon daghan kay katigayunan. Daghan kay siya blessing. Paminawa, look at me. Look at me. Si Job daghan kay siya blessing. Wow, mga properties. Apan ang mas gihigugma ug ang mas naghatag og kalipay ni Lord, ni Job, dili ang blessing kung dili ang blesser. Kuha ninyo ang punto. Si Job daghan kay blessing, klase-klase, kahayupan, kayutaan, bahandi. Iyang family, blessing to. Iyang mga anak, iyang asawa, blessing. Ano ingon mga pastor nga iyang asawa, blessing? Yes. Ingon ang pulong sa Ginoo. Ang lalaki nga makakaplag og asawa,
nakakaplag og pabor og panalangin sa Ginoo. Blessing to. Ang family ni Job igsoon blessing niya. Properties, mga katigayunan, tanan. Pero igsoon ang mas gipakadak-an ni Job, ang mas gihigugma ni Job igsoon, dili ang blessing, kung dili ang blesser. Ug mao na hinungdan igsoon, then ari na putas trahedya. Nga dihay event sa kinabuhi ni Job, ako lang ni summary kay kabalo na mo storya ni kabalo na sad ko. Dihay event sa kinabuhi ni Job igsoon nga ang tanan nga naa niya except sa iyang asawa nawala. Naay trahedya sa kinabuhi ni Job igsoon. Nawala iyang kabtangan. Nawala tanan ang iyang katigayunan. As in, negosyo, bankrupt. Dapag saklap igsoon. Yes, iyang mga bahandi, kahayupan na nga matay. Ang pinakasaklap igsoon, pinakasakit. Tanan niyang mga anak na nga matay. Okay? Ug ang iyang asawa, wala naming support niya. Gingnan sa iyang asawa nga, ngano magkadiya, magkuhan gyapon kadiya, magdaig gyapon kas Ginoo. Diba? Tungluha ang imong Diyos. Diba? Grabe. Wala na siya nakakuha og emotional support. Let's say, nga na, no? Wala na. As in, grabe, kadako sa trahedya sa kinabuhi ni Job. As in, sakit kayo. Imagine, tanan nga naa ni Job na wagtang sa usa ka pamilok except his wife. Amen. Papanigsoon. Kabalo ba mo akong baliko, no? Katong tanan, gisit up to sa yawa pod. Ang yawa pod ato, igsoon, kay ang yawa na nanghid. Nga mao ni, kay si Job, ibong nang ipanalanginan, imong itubag ang pag-ampo, daghan kayo. May protesta ang panuway, baka ni, kay baka mo ang yawa, pilting yawa, yawa, siya, mao na trabaho si yawa. So, katong tanan, gisit up, pero gikontrol sa Ginoo. Okay? Ang yawa, igsoon, nagtuo siya, nga katong trahedya, nga may tabo sa kinabuhi ni Job. Nagtuo ang yawa nga si Job ma-depress. Amen. Dito na sipyat ang yawa. Ang yawa igsoon iyang gikuha tanan. Kabtangan, katigayunan, bahandi, kahayupan, mga anak ni Job patay. As in gihubuan si Job igsoon. Ang yawa nagtuo nga si Job ma-depress, kay depression man ang topic. Ang nasipyat sa yawa igsoon, wa siya kabalo nga mas gihigugma ni Job ang blesser kaysa blessing. Ug mao na hinungdan igsoon, mao na ni mubo na itong isgutan, mao na hinungdan nga wala nakapenetrate, wala kadulot. That's the reason why there's no space or there's no room for depression. Because the number one source of joy ni Job is God, the blesser, not the blessing, not his property, not his family. Nganong daghang maghiko, bro? Daghang na depress. Kaya ang lumiro uno nga source ilang kalipay, ilang asawa, ilang bana, ilang pamilya, ilang trabaho, ilang negosyo, ilang pag-eskwela, ilang kwarta, ilang property, ilang source of income. Maoy number one source of happiness. Mao nang sa panahon nga bawian sa Ginoo. Kay wa man gyud ato everything that we have right now, all the blessings that we have right now, we're just a good steward. We're not the owner. Gipialan rata. Naay panahon nga bawio na sa nagpahulam. Kinsay nagpahulam? Si Lord. Tanawang nitabo ni Job igsoon. Na times nga gikuha. Apan gi-recognize ni Job, okay. Kuha, di man sad nakuha. No? Kaya nga naman, ang kalipay ni Job wa nagdepende sa property niya. Ang kalipay ni Job wa nagdepende sa iyang mga anak. Ang kalipay ni Job wa nagdepende sa iyang asawa. Ang kalipay ni Job wa nagdepende sa iyang negosyo. Ang kalipay ni Job igsoon wa nagdepende sa mga kayutaan yang dagko iyang mga katigayunan, bahandi, kahayupan, kundili ang kalipay ni Job nagdepende sa Ginoo. Tanawa sa diyang gihubuan si Job, wagtang yang mga properties, kahayupan, bahandi, kabtangan, katigayunan, mga anak na ngamatay, iyang asawa gitunglo pa siya, iyang asawa wala na ning support niya.
Na-depress ba si Job? Wala. Tanawa, unsay iyang reaksyon. Unsay response ni Job, igsuon. Sadang nakadungog siya sa balita sa iyang sulugoon. Unsay response ni Job sa Job 1:20. Unya si Job mitindog, o gigisi ang iyang biste, o gialutan ang iyang ulo, o miyapa sa yuta, o misimba sa Diyos. Unsay response ni Job? Ming simba hinoon. Nga naman. Siyempre, kaya ang kalipay ni Job, igso naa sa presensya sa Ginoo. Wala sa atong mga butang nga nangawala niya. Amen? Mauni igso, mauni dapat paminaw. Each one of us, pronta sa gitawag og spirit of depression because we're just human, of course, and natay pagbati. Di kalikayan masakitan ta. Pero maula ni igsoon, pagpanagang sa depression, the best antidote of depression is this. Let it be that the number one source of our joy, happiness, si Jesus. Once imo gali nang matugkad ug makuha igsoon, bisan pagbiyaan ka sa tanan nimong higala, bisan pagbiyaan ka sa imong bana, asawa, mga anak, bisan pagbiyaan ka sa imong hinigugma, bisan pag mabangkrap imong negosyo, bisan pag mawa imong trabaho, bisan pag igsuon og mahagbong ka sa pag-eskwela, pero di po na itugot ni Lord, no? Bisan pag mawala ng mga kabtangan, katigayunan, bahandi nga naani mo, never ka ma-depress. Why? Because the number one source of your happiness, si Lord. Amen. Kung ang Ginoo, ang blesser, maoy tinubdan gyud sa tinud-anay natong kalipay, siyang atong comfort, never ta ma-depress. Maybe masakitan ta. Maybe ibutang ta lang og mag-struggle ka kay, of course, importante kay to nya nawa nimo, nasakitan ka. Pero diha ra kutob dili gyud moabot sa punto nga ma-depress ka. Amen. Kay mamura man kag si Job. Sadang mawa na nimo ang tanan, masakitan kag maayo ang imong buhaton, muday man kas Ginoo nganuman. Kabalo ka nga way laing mo comfort nimo in the midst of pain, si Lord. Kabalo ka nga way laing mulipay nimo og source sa imong kalipay kung ang palibot puno sa kagul-anan ang Ginoo. Kung ang Ginoo mga igsoon ang blesser, mao'y number one source, mao'y una nga hinungdan nganong malipayon ka, gahi ka ma-depress. Gahi makapenetrate ang spirit of depression. Unsay kasagaran hinungdan nga naghikog katong nay. Actually igsoon, samtang nagistorya ko niyo karon, to be honest, just this afternoon I received a message, one of our followers, and I will not mention his name, kay lalaki siya. Nagama na siya og suicide notes. Brad, kung nagtanaw ka karon, gigugma kas Ginoo. Higugma ka sa Ginoo. Your situation, even your tears, nakita na sa Ginoo, Brad. Lalaki siya. Gisindan ko sa iyang suicide note ganina pa lang hapon, pero kuan sa ni wala sa mi nagsabot, daan ako ganina pa buntag nga mag-live ko karong gabi about depression akong topic. Tungod lagi atong nay na trending, no? Kita ko nga sayang note is nangayo siya sorry sa iyang asawa niya, maghikog siya. Kabantay mo igsoon pa, Brad, pasensya lang ka, pasaylo ako. Nganong na-depress ka, Brad? Nganong nagplano ka maghikog kay mas gigugma nimo? Prangkahanti ka, Brad, mas gigugma magunin mo imong asawa kaysa Ginoo. Mao na tinuod, Brad. Kung nagtanaw ka ron kay nangutana mo ka ganina kung asa ko mag-live. Nag-live magkuha ning duha ka page, no? Nganong naghikog man tong ganina katong na-trending sa Facebook. Kung inyong basahon ang iyahang tawagan na suicide note, gipahinungod sa iyang kalibin, kabantay mo to sa lalaki. Kay mao ni bugo ko ana something ana. Mura siya gibuli ba? Nganong ingana igso, no? Nganong naghikog, of course na-depress, naghikog kay nganon mas gigugma niya katong laki niya kaysa Ginoo. Mao na isipyat nato mga tao usahay. Igsoon para dili ta prone sa depression. Igsoon para dili ta prone sa suicidal thoughts. Dapat ang numero uno nga sinugdan o tinugdan sa atong kalipay ang Ginoo. Kay kung ang Ginoo may number one source of our happiness, bisan mahubuan pa tas tanan nga naa nato, di ka ma-depress nga numan.
Di man tumaog yun ang makapalipay ni mong mayo. Ang presensya mas Ginoo, ang ministry, ang pagsugot sa sugo sa Ginoo, ang pagtubag sa tawag sa Ginoo. Bisan pag mabangkrap imong negosyo, wa kay trabaho, gitraidor kasi mong mga higala, malipayon gyapon ka. Ngano man kay naghatag nimo og tinud-anay ang kalipay ang Ginoo man. Never ka ma-depress. If God is the number one source of your happiness, not your family, not your wife, anak, asawa, bana, ginikanan. No. Tanawa si Job. Si Job igsoon na depressed ba? Wala nga naman. Job igsoon still worship God in the midst of the storm, in the midst of tragedy. Nga naman. Gitamakan niyang espiritu sa depression. Nga naman na. Kaya ang kalipay ni Job, wa sayang kabtangan, wa sayang katigayunan, wa sayang kahiyupan, wa sayang bahandi, wa sayang negosyo, wa sayang mga anak. Yes, malipayon si Job. Kay nasa mga properties. Malipayon si Job kay nasa pamilya, mga anak, no? Malipayon si Job kay nasa kwarta, dato man siya. Pero ang naghatag yun niya og pinaka kalipay or the number one source of Job's happiness or joy, si Lord. Mao nang sa dihang nawala ang tanan, nawala yung kabtangan, nawala iyang kategorya na yung negosyo na bankrupt, kahayupan, mga anak niya patay. Na-depress ba si Job? Wala, nga naman. Kay si Lord, kabalo sa, yes, nasakitan ko. But my God will comfort me. And He is the number one source of my happiness. And nawala man akong tanan. Para ni Job, mawala man akong tanan. Nawala sila. Pero ang naghatag yun akong kalipay, ang tinubdan sa akong kalipay, ang blesser. So, since I have the blesser, mubalik na tong panalangin, kay naaman ang tag-iya sa panalangin ako, wa manawa, kabantay mo na nga mindset. Mao na yung mga mindset, kung ang Ginoo, si Lord, the creator of heaven and earth, mao yung number one source of our happiness. There's no room, there's no space for depression. Maura ni Igsoon, mao ni the best antidote of depression. Kanang atong higugmaon ang Ginoo, tibok natong kasing-kasing kinabuhi, kalag kusog na huna. Mao ni antidote sa depression. Kanang atong higugmaon ang Ginoo, labaw sa tanang butang nining kalibutan bisan sa atong kinabuhi. Amen. Magliso, dili ka penetrate ang depression, no? Dili ka penetrate ang depression bisag sakit kay imong gibati. Pero tungod kay katong nakapasakit nimo, di man tumao ang number one source of happiness nimo, si Lord man. Gibiyaan man ka sa imong best friend, igsoon, gitraidor ka. Nangabit imong asawa, imong bana, gibiyaan ka. Nagadik-adik imong anak na malit og siyab, na maligyag siyabo. Na preso ang imong unsa man na diha igsoon, gubot kayo. Di gyapon ka ma-depress ngano man. Kaya ang imong kalipay, the number one source of your happiness, si Lord man. Ang tao nga nagkuha sa iyang kalipay sa Ginoo. Ang tao rang Kristohanon nga maoy tinubdan sa iyang kalipay ang Ginoo. Ang pinaka-source sa iyang kalipay ang Ginoo, no? Walay tao makapa-depress niya. Walay sitwasyon makapa-depress niya. Amen. Walay circumstances makapa-depress niya. Kaya nga naman, iyang una-una, bahalag mga wala mong tanan, mausab mo, gi-reject ko ninyo, mawa akong trabaho, akong negosyo. Pero naaman ako ang tag-iya sa panalangin. Darang naghatag na kong kalipay, nas kong kasing-kasing, ang blesser, si Lord. Mawagtang man ang tanan, since naaman ko'y Ginoo, mabalik ra na, duble pa pareha ni Job. At the end of that story ni Job, kabalo na mo, mas nadato pa si Job, kaya ang nawa niya na duble pa. Ang resulta, mas nadato pa si Job, ang nawa ni Job, igsoon, gamay ra to, mas ang niabot, mas dagko, mas daghan, mas niuswag, mas nilambo si Job. Amen. No? Pero kung nagpada pa to si Job sa iyang emosyon, na-depress pa to, dili to makasinati si Job og kana bitawng gitawag og promotion. Dili niya masinati ang katong iyang nasinati nga naduble ang nawala niya, di ba? Pero si Job igsoon wala madala sa depression. Ang yawa na ilad ni Job, ang yawa nagtuo nga si Job ma-depress kung mawad-an og negosyo. Ang yawa nagtuo nga si Job ma-depress kung mga matay ang mga anak. Ang yawa nagtuo nga si Job ma-depress kung mabankrupt ang negosyo, mawayang bandi, mawayang kadigayunan, yang mga kahayupan, kabtangan, mga wala. Nalipat ang yawa. Ang yawa wala kabalo nga ang mas gihigugma ni Job ang Ginoo. Yes, malipayon si Job.
And I believe Job, of course, loved his family. Pero, the number one, and of course, he is happy. Of course, kinsa may di malipayon, imong pamilya. Pero lang, ang pinaka-source gyud sa kalipay ni Job, si Lord man. Mautong, bisag nangamatay ang iyang mga anak, gikasabaan pa siya, gipersecute pa siya siyang kaugalingong asawa, imbis iyang asawa, iyang kaabag, muagak niya kay nagna siya sa kagulanan. Wala! Di ba? But still, si Job igsoon choose to worship the Lord. Instead nga malunod sa depression. Why? Because, of course, mas gigugma ni Job ang Ginoo labaw sa iyang kabtangan ug sa iyang pamilya. Mao ni akong punto karon. Igsoon akong gipasabot ninyo. Yes, kusog ang depression no nya. Depression, of course, padung naman na sa hikog, no? Hikog naman tana, na suicidal thoughts, no? Igsoon, kung gusto ta, kay naman kita sa end times karon nga grabe kadautan ang kalibutan. And there's so many people nowadays are prone to depression. Bisan Kristohanon, pwede ta ma-depress. Pero para dili makapenetrate and ang depression or for us nga makaingon ta og there's no space or room for depression, igsoon. Kinahanglan mas higugmao na to ang Ginoo labaw sa tanang butang. Nagtanaw mo karon dire na mo'y pamilya. Please gini, please bitaw ni higugma ang Ginoo labaw sa imong pamilya. Kadung mo batong kanta? Aduna man ako'y gihigugma, di ba? Apan mas labaw gyud ka. Next, bisan pa sa akong pamilya. Maunay gusto ni Lord. Again, sa tanan nga mga minyo na yung pamilya. Please, higugmaa si Lord labaw sa imong bana, imong asawa, imong mga anak. Sa tanan nga naay trabaho, please, mas higugmaa si Lord kaysa trabaho nimo. Sa tanan nga naay negosyo, please, mas higugmaa si Lord kaysa imong negosyo. Sa tanan nga naay mga property, mga material nga butang mga sakyanan, the house and lot, please, mas higugmaa ang Ginoo labaw sa kabtangan nimo. Kay kung moabot ang time nga mawala na sila nimo, di ka ma-depress. Kay ang number one source ay mong kalipay, si Lord man. Yes, malipayon ta. Kisa may di malipay nga nakay kabtangan, nakay kayutaan, nakay mga properties, nakay mga katigayunan, bahandi, sakyanan, malipay. Nindot ko na, blessing na, pero, listen, ayaw itugot nga mauna sila ang number one source sa happiness nimo. But let it be that the number one source of your happiness is none other but God, the blesser, the creator of heaven and earth. Nga naman, pastor? Kay kung mawala ng tanan, malipayon gyapon ka. Hindi gyapon ka mabackslide. Magpagamit gyapon ka sa Ginoo. Unya, mudaig lagi gyapon ka sa Ginoo. Kay nga naman, kabalo man ka nga naani mo ang Ginoo, wa mo biya nimo. Nawala man sila pero naagya po ihatag si Lord nako nga mas the best nga numan. Kay ang blesser, ang tagyas panalangin naman ako. Amen. Siya man ang source akong kalipay. Mao nang never ma-depress ang usa ka tao, ang usa ka Kristohanon nga ang source ay ang kalipay si Lord. Amen. Yes. Ako igso naminaw akong asawa karon nag-live ta. Tubig sa tabi kay nagisgutag asawa. This time naminaw akong asawa. Kabalo ba mo igsoon nga nagstorya mi ng asawa na ko atubangay mi. Love. Mas love na ko si Lord kaysa nimo. Yes, prangka. Minaw siya. Siya pod, muingon po na ako pod. Bisag mawa pa kanako, mawa ko nimo. Ay importante ang Ginoo wa na ko ingan na mi. Wa mi pakialam. Because at the end of the day, it's all about Jesus and you. No? Mauna nga, di mi kayo matandog kung sa kay ano man. Si Lord man ang number one source among kalipay. Si Lord among numero uno. Munong di mi matandog ang mga unsa. Kaya si Lord ang among gikuhaan og tinud-an na yung kalipay. No? Mauna nga nagsinistoryahan na mi. Nga, murag joke pero tinuod nga. If ever gali mawa ka na ako, mawa ko nimo. Ana, okay ra?
Padayon gyapon ko sa Ginoo kay ang Ginoo man ang tinubdan sa akong kalipay. Kabantay mo na, ana igsoon. Mao na ang gihimo ni Job igsoon. Kay kung kita, i-imagine ko no bi ang naitabo ni Job, may tabo na to. Jesus name lang. Mga matay ang mga anak, mga wala, mga way negosyo tanan no. Di ba ka ma-depress? Ma-depress kasagaran, ma-depress. No? Diha gali ko nadunggan sa una naghikog sa dang himbuto tong scam nga kay bawo na katong networking nga scam bitaw. Ang uban naghikog gani. No, kay ning loan ba? Naghikog daghan. Ana igsuon no. Una igsuon no. Apan kung ang atong tinubdan sa kalipay ang Ginoo. Walay lugar sa depression. Kung walay lugar sa depression, samot na nga walay chance nga maghikog ta. Amen. Kay ngano man bisag mawala pa ang tanan nato, still we can able to smile. Why? Because the number one source of our happiness si Lord. Dili man ang atong asawa, bana, pamilya, anak. Yes, malipayon ta. We love our family, even me. I have my own family, my wife, my son. I have my ministry, gipiyal ni Lord. Tanan, igsoon natay, bao-bao diha, motor, unsa man diha, igsoon. Nalipay ko na nila. Pero ang number one source of my happiness, the number one source why I smile, or something like that, is si Lord good. Amen? Ingana, ta dapat nga naman, kung ingana ang atong mindset, kung ingana ang atong buhaton, walay luna ang depression. Malibog ang yawa, unsaon man ako ning kaning tawanan nga ma-depress ni, maglibog ang yawa nga ma-depress ka. No? Malibog. Kay bisag nanay mga nangawa nimo, malipayon man ka. Never ka ma-depress. Why? Tungod kay ang Ginoo naaman nimo ug siya man ang source imong kalipay. Mao na igsuon again. Kung gusto ta igsuon nga dili makapenetrate ang depression sa atong kinabuhi. Taliwala sa kadautan ug kalisod sa krisis sa kalibutan karon. Kung gusto ta nga waylo na ang depression, din tuguti ngang numero 1 nga maghatag nimong kalipay. Numero 1 nga tinubdan sa imong kalipay ang Ginoo. Kay kung may tabo na bisag unsa pay mawala nimo, malipayon gyapon ka. Di ka ma-depress, moingon silingan. Okay ra gini si Brad ko si sister ko ba nga nabawian man to lang kuan ang ilang sakyanan ba mao ni nya something ana disgrasya daw nya nga daghan kay mga tragedya pero malipayon ka tingang silingan malipayon ngano man. Yes, wa ka ma-depress o di ka ma-depress kay ang number one source sa imong kalipay si Lord man. Sama ni Job. Wa jud gibutan og si Job na depress, wala. Si Job na backslide, wala. Si Job ning simba sa Ginoo. Ngano man kay ang naghatag jud niya tinud-anay, tinuoray og numero 1 nga kalipay ang Ginoo, dili ang iyang mga kabtangan, iyang mga anak, iyang pamilya. Pareha sa danato. Now, mangutana ko balik, pareha sa akong i-vlog ganina igsoon. To all of the viewers right now who are listening, kinsa ang pinaka nakahatag nimong kalipay karon? Imo bang bana? Imong asawa, imong mga anak, imong pamilya, imong trabaho, imong negosyo, imong kabatangan, imong kwarta. Kung mauna ang naghatag, pinaka naghatag og kalipay nimo, delikado ka sa depression. Yes, delikado ka, prangkahan di ka. Apan kung nagtanaw mo karon, ang pinaka naghatag og tinuurayng kalipay, kalinaw, comfort nimo, si Lord. Then, congratulations, walay luna ang depression sa kinabuhi nimo. Maglisod ang yawa nimo pagdaon. Ug lisod ka mabackslide. Amen. Ngano man pastor, kay ang tinubdan sa imong kalipay ang Ginoo man. Kung naminaw ka nga maunay tinubdan sa imong kalipay si Lord, padayon. Amen. Padayon. Why? Because if God is the number one source of our happiness, gahi ta mapiktuhan, gahi ta madown sa mga pangitabo sa palibot. Amen. Mao na igsoon, I encourage everyone who are listening this time. Tuguti igsoon. Yes, malipayon ta sa tong asawa, bana, pamilya, trabaho, negosyo. Apan tuguti o hinumdumin siguraduho nato
nga ang pinaka naghatag na tong kalipay karon ang atong manluluwas. Amen. Kay kung moabot man ang panahon nga naay mawala nato nga importante, pabilin gihapuntang magdaig sa Ginoo. Dili ta malunod sa depression. Amen. Ngano man kay si Lord man ang tinud-anay nga naghatag og kalipay na to. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for your word tonight about depression. Salamat sa imong mensahe Ginoo. Imo ming gi-remind nga sayon naman di ay Lord nga ang depression dili mo penetrate namo. Salamat sa kaalam pagtulunan nga imong gitudlo kanamo karon para dili mi madala sa depression. Sama sa imong alagad nga si Job. Imo mi pinumduman karon nga dapat or kinahanglan importante nga ikaw jud Ginoo ang number one source of our joy, of our happiness. Kay kung naa may mawa sa mua nga mga importante, dili mi ma-depress kay ikaw man gyud ang tinuod nga tinubdan sa among kalipay. Father God, I pray to all of the viewers right now. Naaman mi family, nami trabaho, nami negosyo, naaman mi Ginoo mga kabtangan, katigayonan or unsa man nga everything that we have, the blessing that we have right now. Yes, and we are happy, malipayon mi. But Lord, I pray nga dili gyud na mao ang numero 1 nga tinubdan sa among kalipay, kundi ang imong presensya, kung dili ang pagsunod sa imong pulong, kung dili ang magpagamit nimo, kung dili ang maglakaw nga nay kahadlok nimo, mao gyud na ang number 1 source of happiness namo. Kay kung uyugon man ang among relasyon nimo Ginoo, di gyud mi ma-depress, magpabilin mi mo barog, ug mudaig nimo bisan sakit na kaayo. Thank you Lord for your word this evening. Again, thank you, and I pray kani nga mensahe mao ni hinungdan Ginoo, maghatod ni namo sa kadaugan og dili sa depression, kung dili maghatod ni namo sa paglaom Ginoo. Thank you Lord, thank you Holy Spirit, thank you for your presence. Salamat kayo. And this time Lord, I pray to all of the viewers, kung na may nagtan-aw karon Ginoo nga gibati sa depression Ginoo, ibutang ang paglaom sa iyang kasing-kasing karon. I rebuke right now the spirit of depression in Jesus mighty name. I command you demonic spirit to come out sa lawas anang tawhana in Jesus name. Ug mupuli ang kalinaw, kalipay ug paglaom karon. And help them realize Lord that everything, tanan kontrolado nimo. Kontrolado ang tanan nimo. And I pray again Lord nga sa tanan nga nagtan-aw karon Ginoo, tuguti nga ikaw gyud ang number 1 source sa among kalipay. Number 1 source of our joy, wala lain kundi ikaw Ginoo. Ang tanan secondary na lang na ikaw gyud ang number 1 nga naglingkod sa among kasing-kasing. Thank you Lord. And right now Lord God, I pray to all of the viewers, Lord God, continue to bless them. Wala man ko kaila nila Lord, apan ikaw nasayod kanila, nasayod kas ilang kahimtang Lord. So right now Lord God, I pray unsa man nila mga problema karon sa tanang nagtan-aw karon Ginoo, tagaig solusyon, tagaig kasulbaran Ginoo. Sa tanan nga mga grabe og struggle, tagaig dugang kusog aron maka-overcome Ginoo. Tanan Ginoo nga nag-struggle sa financial, I declare financial breakthrough in Jesus name. Nag-struggle Ginoo sa ilahang mga kaluyahon or naay mga addiction, I declare deliverance in Jesus name. Transformation, complete transformation in Jesus name. And sa tanan nga naay trabaho, I declare favor and promotion. And I pray nga ma-realize yun nila kanunay that you are the blesser. Mahimo silang honest, faithful nimo. Sa tanan mga negosyante, I declare from prosperity, kalambuan, kauswagan in Jesus name. And sa tanan nga mga nag-ampo o kaluwasan sa ilang tibok pamilya, I declare complete salvation to their whole family in Jesus name. Og sa tanan nga naibalatian physical, ako nagadeklarar og kaayuhan pinagi sa ngalan ni Jesus o pinagi sa labod ni Ginoong Hesus babaw sa krus sa Kalbaryo. I declare healing in Jesus name, physical and emotional in Jesus name. Lord, thank you. Sa tanan nga naginhanglag trabaho, tagaig trabaho Ginoo in Jesus name. Tagaig item Lord God in Jesus name. All in all, thank you Father God for your word, for your message, for your presence. Holy Spirit, thank you so much. And this time, among dawaton ang kadaugan. Dawaton among panalangin, milagro, kay bulungang butang, gikan kanimo, kaayuhan, kagawasan, kalinaw o kalipay, amo king dawaton. Uban sa dakong pagtuo, himua lamang ning kapiyalan sad kanunay Ginoo.
Mao kini nga mong pagampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan o gisiliyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Natuom na kong anak, daluya mo anak ko. Oh, that's all for this morning, tonight. Again, thank you, Brother Lord James Talingting. Sinapusig ko no stars, 50 stars. Thank you. That's all for tonight, igsuon. Himaya o kadungganan akong ibalik sa tumbuhi nga Diyos. All the glory, praises, thanksgiving belongs to the Lord. Salamat dahil kayo, no? Ako nag-ampo nga sa itong pagpangatulog karon, ubanan tas Ginoo, yung presensya, yung mga angels, maglibot ka na to, para safe and sound ta inigmata. Tanang mga OFW nga nagtrabaho karon diha, I declare God's favor, God's protection, and tanang buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo in Jesus' name, in Jesus' name. That's all for tonight. Again, see you next time. Don't forget to invite your friends to follow our page and to subscribe sa itong YouTube channel. After this, kay ako ni siyang i-download ra. I-upload na ko dito kay mawala raman ni, no? So thank you, star senders, subscribers. Thank you, tanan. Thank you. Welcome, mga new followers. Thank you. This is all for the glory of the Lord. Again, see you next time. Basta bakante ko. Di lang kumusaad, pero basta bakante ko. Mag-live ta. Okay, to God be all the glory, ampo, kanunay, amping, abante. Good night, everyone. See you next time.